Ginawat ako ng Diyos ng panalangin. Magauban ka na to. Kaliwala sa kalinaw. Aron kita maka pamalandong pag-ayo o ang atong mga kaisipan masintro sa atong pagpaminaw sa mga pulong nga atong patilimhugan agig dugang pagtuon sa mga butang sumala sa kasulatan. Nini nga daw ang atong tunan mao ang mahitungod sa pagdaig ug sa mga pagpasalamat. Ang pagdaig ug pagpasalamat mao sa kabahin sa pagsimba. Ang pagpasalamat dili siya pagsimba. Ang pagdaig dili siya pagsimba. Apan kini sila kabahin sa pagsimba. Ang pagsimba sumala sa diksyonaryo mao sa kapag hatag ug pagpasidungog ngadto sa Dios. Pag-ila sa iyang pagkagamhanan nga siya mao ang imong magbubuhat. Nga angay nimo siyang pasidunggan. Ug imo siyang alagaron. Imo siyang ilhon ug bantayan ang iyang mga sugo. Ang ato karong hisgutan mahitungod niining pagdaig ug pagpasalamat. Unsaon nato sa pagdaig ug sa pagpasalamat. Aron nga kita makakat-on pamasin nga kung may mga butang wa nato mahimo ato nang makurhian aron natong himuon sa sunod natong pagsimba nga magdaig ug magpasalamat. Ani kita magsugod sa atong kutloon kining libro ni Hari David sa Salmo 100. So magsugod kita sa versikulo 1 paingon sa 3. Managhugway kamo nga malipayon alang kang Jehova. Ugyaw. Managhugyaw kamo nga malipayon alang kang Jehova. Mga pumuluyo sa tanan nga yuta. Sa kalipay panag-alagad kamo kang Jehova. Tumuol kamo sa presensya niya nga may pag-awit. Ilhun ninyo nga si Jehova. Siya mao ang Diyos. Okay. Siya mao ang nagbuhat kanato. Ug kita mga iyaman. Kita mao ang katawuhan niya. Kang mga karnero sa iyang sipsiban. Okay. 4 pensa 5. 4 5 imo. Psalm 100. O 4 lagi 5. Wala, gibasa na, gibasa na. 4 5 ang imo. Kay gibahin man na sa duha. O Psalms 100 4 5. So, sumala sa libro ni David, base sa iyang kasinatian, o base sa iyang pagka-alagad, ingon nga hari, o ingon nga alagad sa Dios. Matod pa niya, sa versikulo 1, maghugyaw kamo nga malipayon alang sa Ginoo. So kung wadto ka sa pagsimba, ang pagsimba mo usa ka solemne nga paagi. Sa ubang nga mga simbahan, wala sila'y pakpak, wala sila'y gamit instrumento. Tungod sa rason nga ang pagsimba, kinahanglan naa sa solemne nga pamaagi. Apan sumala sa Biblia, ingon nga kabahin sa pagsimba, kining pagdaig o pagpasalamat, nag-ingon si Hari David, maghugyaw kamo nga malipayon. Alang sa Ginoo. Sa Ecclesiastes Kapitulo 3, giingon din nga, adunay panahon ang tanan mga butang. May panahon sa pagsulti, may panahon sa paghilom. May panahon ang tanan butang, ug may panahon ang tanan katuyuan. So, may panahon sa pagsimba, sa pagdaig, ug pagpasalamat. Ang tanan butang na ipanahon. So, niya kita sa panahon, karon sa pagsimba. Ang atong pagsimba, usa ka pagsimba nga panagkatigom. Naay pagsimba nga ikaw ra. Mao nga nagbutang kitag simbahan aron nga kita mo adto aron mo simba.
Sa daan tugon, ang templo, kung kining simbahan nga binuhat sa kamot, gitawag ni siya og God's habitation. Buti pasabot nga kining balaya, bisag hinimo ora kini, sa kamot, sa ilang panahon, dinhi nagpuyo ang Ginoo matud pa. Dinhi ang pinuyanan. Mao na nga kung imong tanaw nag-ingon ang Biblia nga muadto kita sa balay sa Ginoo. Buti pasabot muadto sa simbahan. Kung muyon gani nga manimba kita, dili ka mo muadto sa dagat, di ka mo muadto sa plaza, di ka mo muadto sa inyong kwarto. Muyon gani manimba kita, mangadtugid kita sa simbahan. Mao na nga naay simbahan kay muadto kita aron sa pagsimba. Pero ikaw lang isa, dili ka na manghagad, pwede kang muadto sa simbahan kung gusto kang musimba. Pero lahi sa pamaagi sa uban. Kay kita doon na kita'y panahon, maingon ni ining adlaw. Kay may panahon man ang tanan mga butang. So, kung kay may panahon ang tanan mga butang, ang panahon sa pagsimba, nag-ingon ng Biblia, panaghugyaw ka mo nga malipayon, alang sa Ginoo. Sa diha-diha nga kita magsimba, sa diha kita magdaig, kinahanglan kitang maghugyaw, kada bang mag-abiba. Diha sa kalipay, sama sa imong athletes pananglitan,